nagpasalamat sa mga residente dinhi sa Sitio Kamugaw, Barangay Bunguyan, lungsod sa Borbon. Tungod kay aduna na katumanan ang pagpakonkreto sa ilang karsada. Kinihuman aprubahan ni People's Governor Pamela Pambariccuatro ang maong proyekto. Sa Sitio Kamugaw, Barangay Bunguyan sa lungsod sa Borbon, uban sa mga local officials, gihimo ni People's Governor Pamela Pambariccuatro ang groundbreaking sa road concreting project. Giaprubahan sa gobernador ang pagpakonkreto sa karsada aron dili na lisod sa mga residente ug hamugaway na unya ang ilang pag-agi sa karsada. Dugay na nga nag-antos ang mga mulupyo sa dapit sa karsada nga lapukon ug magbaha kung ting-uwan. Nami ka na nagkagiyan nato pa dong sa unahan na nagbaha pero Gobernador Pam nagusalamat siya ko kay siya ay nakahatag ka mo karsada sit ilabi na gud unya sit ang among gipangayo gyud tubig Dakong kalipay namo kay dugay na gyud kami nagpaabot ani nga project. Unya, Nya daghang kay tawo nga moyo didto nga moagi diri nga panahon sa mag-uwan lapo ka labi na dito sa August. Dako kay namo pasalamat. Nga gi-approve ni God. si Governor Pambariccuatro naningkamot sa paghatag sa malambuon nga serbisyo sa katawhan taliwa sa gisagubang nga krisis. Ang gobernador naghatag og mga proyekto sa lungsod sa Borbon aron sa hingpit nga pagbangon gikan sa nahitabo nga linog. The road concreting diri. Side ato mayor katong mga solar sa do. Kanang mga solar lights nga for the street. Siya pod yeah, beyond thankful good. Bourbon ba ya? 10 minutes to the next. You look at it, medyo kanang need to be improved pagid. We are rich here in resources, but dili na mo kayo exploit among resources. Di ka na mo magamit because we lack the materials, we lack the paagi ba. So we're very thankful nga iyaming tabangan. We have water here pero wa mi kanang system nga nindot kay among water nga mga tubo diri, it was back then pagid nga dunot na. Yes, she promised us na iyaming kanang tabangan sa problema na mo sa water system. 8 bridges nga na igo sa linog kanang iyang ipaayo. Ako si Monching Austero sa bag-ong liderato manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo.